Lord, ako Lord, magsalamat ko nimo nga imo kong gitawag to serve you today. It is always a privilege and a blessing and a humbling experience kung tawgon ta sa Ginoo para mo alagad niya because di man tatakos og angayan, di ta ang the best qualified. But whenever the Lord calls us, nilaom ko sa iyang saad nga whenever He calls us to serve Him, whenever He gives us work to do, giiyan na tang gi-prepare o gi-equip para sa buluhaton o nga kanindot pagyud sa atong employer ba ang atong Ginoo because He already arranged everything, gihan-ay na niya ang tanan. So dalaygon nimo ngalan o Dios ang akong ipangayo nga ang imong pulong nga imong gisaad nga labaw pa kahait sa double-edged sword kana bang espada kuno nga duhay suwab labaw pa kahait mutagsok sa kasing-kasing sa matag usa nga imong gidala niining maong panagsandurot karong adlaw o Ginoo o nga ang imong mga pulong magpabilin gayud masansan sa among pangisip ug among mapuy-an sa among matag adlaw nga pagkinabuhi. Dalaygon imong ngalan, whatever will be accomplished here is to your honor and glory alone, Lord Jesus. Amen. Joshua chapter 6, 1 to 21 lang kukutob karong adlaw kay taas man kaini. Mo focus lang ta aning faith, obedience, victory, glory. Pagtuo, pagtuman, kadaugan, kahimayaan. Atong pagtuo, atong pagtuman maghatag og kadaugan sa Dios. Nya apilta mapagantas kadaugan apan iya lamang ang kahimayaan. Mao gud ni ang akong gihimo nga outline. Point 1, the promise, gift wrap na ang saad sa Ginoo, giputos na, regalo na gihatag na, ready na. Ang imo na lang gid pagdawat nimo pag-abli. Point 2, the command instructions, ang mga mando ug mga tugon kay naay daghang mando ug tugon. Then ang chain of command, to the priests, letter A, to the priests o to the people, kinsay gipasahan sa mga tugon. Gikan ni Joshua, gikan sa Ginoo ngadto ni Joshua ngadto sa kaparian ngadto sa katawhan. Ato naman ning nasugatan sa una no, katong mulabang na sila sa suba sa Hordan, ingon ana man pod ang pamaagi. Unya point 3, the execution of obedience, ang pagtuman ug ang pagbuhat na gyud kana bang nakadawat na ka sa instruction, imo bang tumanon, imo ba diyong buhaton? Under ana na ay letter A, warning command, pasidaan nga mando kani, paminawag gid ninyo verse 10. B, leadership by example, punctuality. Ang pangulo, modelo. Ang usa ka pangulo maayong ehemplo. How? One of it lang, mosayo, mag-una, dili mauwahid. Letter C, continuity, perseverance. Mapadayunon ka sa imong pagtuman, mulahutay ka, dili kay karon rang adlaw pagkaugma wa na. Familiar? No? Kanang first day murag tapok daghan ka aligre pagkasunod wa na. Ang point 4, kaingon ko taas ni the victory. Ang kadaugan. Sus mao na ning the day of victory, the day sa Second World War na may gitawag og the day. Ang letter A, pattern shift na ay kambyo sa tugon, kulbahinam na. Ngano man ni nga na naman tatoy pattern yan, ikalit mag-ingon nga, anang adlaw mao ni inyong buhaton. Ang letter B, warnings repeated, ang mga pasidaan gisubli. Sa to pa importante gitong verse 10. Gisubli man. Letter C, shout of faith, shout of victory. Ang singgit sa pagsalig sa kadaug, ang singgit sa kadaugan. Letter D, Jericho has fallen. Napukan gyud ang Jericho. So, background lang, paspason lang nako kay taas ni siya. So, ang mga Israelita bago lang nakalabang sa suba sa Hordan ug karon naa na gyud sila sulod sa yuta sa Kanaan. Timan iha, mao ning yuta ang gagubat karon sa Israel. Yuta sa Kanaan. Mao kini ang yuta nga gibaniog nga mabungahon. Dili man Palestina angan sa lugar. Mabungahon. Unsa man ang mabungahon sa English ba?
flowing with milk and honey, nag-agas sa gatas ug dugos, mao na nga yuta nga gisaad sa Ginoo ngadto kang Abraham 500 na katuig ang nakalabay hangtod anang puntuha dili karon. Okay, gikan ang puntuha nga naa sila diha 500 years ago. Before that, gisaad na Deuteronomy, pahinumduman lang tamo sa saad kay singgit-singgit ra ba ang mga protesta karon, no? Aron lang gyud maklaro kinsay gisaaran ni ining yutaa. When we take up this lesson, remember in mind what's going on in the Middle East right now, what's going on in Israel right now, na ay gubat, na ay dako kayong gubat. Okay? Deuteronomy 6 verse 3, pamati kamo o katawhan sa Israel, ug tumanan ninyo pag-ayo ang iyang mga sugo, aron mahimong maayo ang inyong kahimtang. Ug aron mudaghan gayud kamo didto sa maayo ug mabungahon nga yuta. Sumala sa gisaad kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigwangan. Ang Ginoo naay mando, na adji pakapin nga, na adji magtangag nga ganti. Aron mahimong maayo ang inyong kahimtang. Ug aron mudaghan gayud kamo didto sa maayo ug mabungahon nga yuta. Okay. Human sa 40 ka tuig nilang paglaroy-laroy sa disyerto sa Sinai, ang katawhan sa Israel midangat na gayud sa kasadpan. Okay, east is Sidlakan, west kasadpan, kasadpang tampi sa suba sa Jordan. Mo nang gitawag ron og West Bank. Abi na mo bangko na nga bangko, kwarta, no? Bank ba? Tampi. Tampi sa suba. Kasadpang tampi sa suba sa Jordan. Ang pinakadako nilang hagit karon mao ang pagpukan sa Kanaan, ang yutang gisaad. Apan ang pinakadakong babag o hagit mao ang pagpukan sa dakbayan sa Jericho. Tanawan ninyo ang mapa akong gipadala sa chat group sa virtual fellowship, na din na ang mapa. Makita ninyo hain ang Jericho. Karon, pangutana. Kaya ang akong gipada ninyo nga notes para sa atong lesson karong adlaw, nangutana nga, mutuo mo nga ang paril nga may gitas-on nga 7.5 sa tupak 7 og tunga ka metros ang gitas-on sa paril. Unya ang gilapdon, ang gibag-on sa paril. Sayop ko dili gilapdon, gibag-on sa paril 6 metros. Wala ka nang magtukod ba tagbalay, usa ra ba nakapanid nga halublak, no? Unsa naka lapda silang murag usa ka dangaw. Ang usa ka halublak, usa ka dangaw ang iyang gibag-on. 4 inches. 4 inches plus duha-duha. Apil finishing 10 inches. Okay, 10 inches. Kani 6 metros ang gibag-on, makatukod gud sila balay sa babaw. Dako pa kay sa gitukod-tukod ni man nga payag. 6 metros ang gibag-on sa paril. Ang pangutana, mutuo mo nga ang paril nga may gitas-on nga 7 og tunga ka metros og may gibag-on nga 6 metros matumpag lang og singgit sa tao? Mo na siya nga, mo na itong gitun-an karon, exciting, og nalipay ko nga naa sila si Norway o si kay mga lucky ba na si Resilieto, na si Norway, makatuhog mo si Isok sa kay building man construction. So ang lungsod sa Jericho natukod gatusan ka tuig sa wala pa mataw si Joshua. Joshua ang leader karon, 100 years ago wa pa mataw si Joshua gitukod ng lungsod sa Jericho, ug maoy usa sa pinakakaraan nga dakbayan sa tibuok kalibutan. Wow. Gilibutan kinig paril nga may gitas-on nga mao to siya. Ang mga sundao nga magbantay sa ibabaw, so napapadyoy kanang guardhouse, dili kay usara, daghan na siya, na siya kanang watchtowers ba. Namnay watchtower kada
pila ka metros na watchtower. So ang mga sundao nga magbantay sa ibabaw sa mga paril, makalantaw sa kaaway bisag sa halayo kaayo. Kita na nila. Ang Jericho simbolo sa gamhanan ug lig-on kaayong militar. Military might. Gani ang mga taga-Kanaan ni tuong nga ang Jericho dili gayud mapukan. Ha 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 ha. Kamong mga Israelita inyo ming napukan pero ang Jericho di gyud na ninyo mapukan. Ang Israel naglaraw nga una nilang sulngon ang Jericho. So na sila sa yuta sa Kanaan pero ang mga syudad namnay mga syudad-syudad good ba? Tapok-tapok murabag communities. Ang Jericho ang una nilang sulngon, ang una nilang pukanon. Aron nga sa pagpukan niini mutanom og kung ilan ang mapukan, mutanom kinig kalisang sa kasing-kasing sa matag mulupyo sa yuta sa Kanaan. Kay ngano, pahinumduman ta mo, alang sa mga taga-Kanaan, ang Dios sa Israel usa ka Dios sa kinaiyahan tungod kay gitunga niini ang suba sa Hordan. Usa sad siya ka Dios nga manggugubat. Siya ang nakapukan sa mga tribo o mga dakbayan nga gilibutan og habog nga paril. Ang kapildihan sa Jericho nagpakita nga ang Ginoo sa Israel dili lang mas labaw pa kay sa mga Diyos sa Kanaan, apan labaw siya sa tanan, dili siya malupigan. Sumao to ang intention nga gipauna gyud dili ni pagbuotra ni Joshua ha nga unahon nila ang Jericho. Naminaw siya sa Ginoo di ta magbuot-buot, maminaw ta. Ingon ang Ginoo, unaha ang Jericho. So, ang pagsaysay ani, sugod ta sa verse 1, ang Jericho perting panirado. Ang mataw way sud gawas, nanirado sila, closed for business until further notice. Mao niyang nitabo sa Jericho sa dihang nakasud na mga Israelita, kadungog na gud sila. Ngano man ni atong balikan ang gitugaan ni Rahab ngadto sa duha ka espiya nga gipadala ni Joshua sa chapter 2 verse 8 and 11. Sa wala pa makahigda ang duha ka espiya, misaka si Rahab katong babae nga ilang giabtan didto, nag-operate og bar. Misaka si Rahab sa atop ug miingon kanila, nasayod ako nga gihatag sa Ginoo kaninyo kining yutaa. Ug labihan gayud ang kahadlok sa mga tao dinhi kaninyo. Nakadungog kami kung giunsa pagpamala sa Ginoo, mala gipauga sa Ginoo ang pulang dagat, Red Sea, sa paggawas ninyo gikan sa Ehipto. Nakadungog usab kami kung giunsa ninyo paglaglag sa hingpit ang duha ka hari sa mga Amorihanon didto sa sidlakang bahin sa Jordan ug nga sila si Sihon ug si Og. Sus, di maniog ni nga mga ningig kay ni nga mga hari si Sihon ug si Og. Nahadlok kami sa dihang nadungog namo kini ug nawad-an og kaisog ang matag usa ka namo tungod kaninyo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit ug sa yuta. Bugat kay no. So arita sa point 1, the promise, the gift, ingon ko giputos na. Gift wrap na. Miingon ang Ginoo, tutok lang mo sa verse 2 kay miingon ang Ginoo kang Josue, ipasakop ko kaninyo ang Jericho apil na ang iyang hari ug mga sundalo. But mas ganahan ko sa English nga version kay kani niingon man nga ipasakop ko kaninyo, kani kay mas tukma siya ba. But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king and all its strong warriors. Gihatag ko na kaninyo. Ang inyo ra gyud pagdawat na lang. So, ako lang klarohon nga ang gibasihan ako sa akong pagtuon na ako'y daghang sources ani, life application, study Bible, na ako'y Bible Hub, na ako'y gotquestions.org o daghan pa. So, gisultihan verse 5, 2-5, gisultihan na sa Ginoo si Joshua nga ang Jericho gitugyan na
Gitugyan na si Ginoo sa iyang mga kamot. Joshua, ang Jericho inyo naman ni, ang inyo lang pag-claim. Buti pasabot nga pildero na ang kaaway. Now, pasok-pasok ko sa life application ha. Kung ikaw pa kadtong gitug-anan sa Ginoo nga pildero na ang imong kontra, unsay imong bation? Digap mong kakatog kay maglagot ka sa ilang gisulti? Pildero na ang kaaway ingon ang Ginoo. Grabiha ka ha. Ako na imagine ba, ikaw si Joshua nga pangulo ka ning 600,000 people. 600,000 ni katao imong giday niya, ikaw ang leader. Nya giinan kasi Ginoo, inyo naman ni Joshua, musud lang mo. Grabiha ka ha no sa self-confidence o pag salig ni Joshua sa iyang kaugalingon ning iyang pagsulong sa. Kaya di ka magtanaw ba nga, alam mo, oras ng among kuano, ang among armas, maura na o, mga espada nga mga susluyat pagid kaayo. Di na kamo tanaw ana. Unsa ray gikinahanglang buhaton ni Joshua ug nilang tanan? Atong title, mutuman, mutuo, musunod sa tanang detalye sa mga mando ug mga tugon. Mora gyud. Sa ilang pagsulong ug pagpukan sa syudad sa Jericho, ang tanan gibuhat na sa Dios alang kanila. Remember my prayer pagsugod pa lang niyo ko, kanindot sa Ginoo ba kay basta iya tang tawgon niya, iya tang suguon, gihan-ay na niya ang tanan. Ang imo lang is mulakaw ka anang dalan iyang giingon. Moingon gani ang Ginoo, adto didto sa si Padilla kay nako ipakuha nimo nya anha agiha nya anak musubay lang ka. Maminaw sa instruction. Sa ilang pagsulong ug pagpukan sa syudad sa Jericho, ang tanan gihan-ay na, gibuhat na, gipahiluna na sa Dios alang kanila. Ngano man ni? Ngano inana man? Aron wala silay ang konon nga garbo o dungog sa ilang kadaugan. Mao ra pud na kita. Asus kanang ako jud ang nidaog ato kay kanang ang kay kanang kuan man kanang naman ko'y tabang niya mauni niya mauna niya kanang lupig siya oy mas maayo kung musulti niya oy sus maunang na first jud ko ana. Di ta mo angkon og garbo o dungog bisan gamay na lang kay nga credit. Arita sa point 2, the command instructions, ang mga mando, mga tugon. Nganong gihatagan man si Joshua sa Dios ning kuti kayong mga tugon alang sa gubat. Kuti oy, kuti. Detalyado kayo. Ug mao ni ang posibleng mga tubag. Buot sa Ginoo nga maklaro ngadto sa mga Israelita nga ang pagpukan sa ilang kaaway magsalig sa Ginoo ug dili sa mga armas sa mga Israelita o sa ilang katakos, sa ilang kasinatian, sa ilang kahibalo ug antiguhan. Ako nang i-relate sa gubat karon sa Israel ha. Mao pud na. Digid sila mosalig sa ilang katakos, kahibalo. Israel is known to have the most powerful military in the whole world. Naa sila'y technology nga wala pa gani ang US. Na sila mga technology karon nga ang US gusto mo palit pero wa gid na gidiga sa Israel nila na ay rason. Ako ang pangagpas pero di lang nako i-share dinhi kay ako aram ng pangagpas. Wala pa na nila gi-share ubang nasud suya kay nila. Gusto kaayo mo palit anang ilang mga armas nga gihimo. Nganong sila raman sa gitagaan sa Ginoo nga kaalam kahibalo ug kantiguhan. Military might, military experience og sultihan ta mo ay lang puwersa. Okay, this is a fact I read nga niigking gyud ko. Ug nagsubay mo sa gubat sa Ukraine, hala si Putin nang recruit ang mga kalalakinan sa Russia nang layas nangagi sa bukid na diin na lang to ala basta nang layas din sila taas kay ang linya padung sa kanang lain nga border kay manglayas sila di sila gusto nga paggubaton sila rekruton sila ni Putin para sa gubat. Ingon ana ang response sa mga tao. Pero kabaw mo sa Israel
military kuan ni siya, military hierarchy ni siya nga gi-interview nya, passing lang ni nga news, no, akong nadakop ba in siya kani adto basta kay ang kanang Israel permim lang gid taon na sulmono, kadaghan ang taon na sila gigubat, oy motuo mo 6-day war unya, pila to kanasod nakigubat nila nya, sila pila ra ilang tangke, tulo usa ra ilang replano, tulo ra ilang tangke og nidaog sila mo ni kay ang gusto sa Ginoo nga musalig sila sa Ginoo dili sa ilang kahibalo ug katakos. So ang nahitabuan ni paghitabo sa October 7 nga genocide meaning ka na bang ang tuyo man gid atong lahot doon lang ang mga Israelita, no? Geno is kanang grupo ka sa mga tao nga ilang gustong hutdon. Pag just a few days niya, gamay ra kaayo ang kanang gap bitaw, just a few days padadayon ang military leadership og notice sa mga reservists. Mao ni ang sitwasyon sa Israel. Tungod sa ilang kagamay, there are only between 9 to 10 million. Everyone is a soldier. Babae ug lalaki, ining abot ni mug 19, military service ka, obligatory ha, obligado ka, duha ka tuig. Nga ikaw man ana, naranin mo kung padayon ka, di ka pugsod. But after you leave, kuan na ka kanang obligado ka as a reservist. What is a reservist? Kung naapay crisis, kinahanglan mo respond mo. Unya dili sad mo mapugos gyud tanan kay unta ka ba nasakit. Bag-ulang na himong papa or mama kay babae ug lalaki biya ha. Babae ug lalaki bag-ulang nanganak. So dili sad mapugos, but kanang sense of duty nimo as a citizen. Mutuo mo nga ingon to ang general nga kani adto kung patawag mi sa mga reservists, ang response ana is 60 to 70%, which is very high compared to the rest of the world nga manglayas lagi. Kung ipatawag nga mo serve ka sa military, ang ila 60 to 70%, so naagi sila bisag asa silang dapita sa kalibutan, muuli gid sila. This time, paghuman sa October 7, just a few days after that, nakadawat sila og papel nga you are called to military service. Mutuo mo pilay numero sa ni-respond from 60 to 70% sa other times, previous times, 140%. 140%. Mo nag-ingon ni Amir Sarfati sa iyang nagsubay man ko niya nga ingon siya, more than we needed or no, more than what was called for. So nagkabuang silang order og mga unsa na kanang life vest og unsa pa nang mga armas nila kay di pa igo sa ni-respond. Ang ni-respond was almost 300,000 people. Nya ang kadaghanan pagyud nang nasa gawas ng eskwela or what ka ba na nagnegosyo didto or naminyo didto. For example, na ay papa sa Amerika nga ang iyang duha ka anak pa babae, Amerika na sila kuyo ha, immigrants na sila dito. Ang duha ka anak babae ni adto gid sa Israel kay ni serve gid sa ilang military. Ang papa nga 50 plus na, oh akong duha ka anak naa sa military karon, niari sad siya sa Israel kay ni serve sad siya, inana ang ilang patriotism. Katawhan sa Dios. So mao gani nga ang mga pari magpasaan sa arko sa kasabutan, balik ta ni Joshua ha, balik ta sa Jericho. Ang mga pari maoy magpasaan sa arko sa kasabutan ug dili mga sundao. Nga naman, ang manguna sa mga Israelita sa ilang pagsulong sa Jericho kaparian, the presence of the Lord is in the ark of the covenant. Dili sa ingon nga presensya gid sa Ginoo. Ang simbolo sa presensya sa Ginoo na asa arko sa kasabutan, mao ang mga pari gid ang maguna, musulong sila, ang mga pari ang maguna. Unsa man ni oy mga pari man di dapat unta maguna ka na yung power gid kaayo military, dili kay mao ni lagi nga nganong gihatagan man si Joshua sa Dios ning kuti kay nga mga tugon alang sa gubat, maminaw gid ta sa Ginoo na siya katuyuan, perfect iyang plano. Ang pamaagi sa Ginoo pagbukan sa Jericho maoy kinapungkayan, highlight, climax sa kalisa nga gibati na sa mga mulupyo sulod sa paril. Hala, wala gud na nang gawas.
Unya ang pamagi pagyud sa Ginoo kay kanaw, ngano ni sila uy? Unsa man ni sila? Musuong dili, libot-libot ra lagi ni sila. So kining kahibulungan og talagsaon nga maniobra militar, military strategy, usa ka pagsulay sa pagtuog pagsalig sa mga Israelita o sa ilang kasibot sa hingpit nga pagsunod ug pagtuman sa Ginoo. Ang pagbulhot sa turutot nga budyong na adinha sa chat group, akong ipadala ang picture sa budyong, ilan ang bulhoton, naasa dinha ang mapa sa Jericho. Ang pagbulhot sa turutot nga budyong dunay pinasahi nga kahulugan, special meaning. Ang turutot nga budyong nga gamiton sa ilang relihiyosong mga kasaulugan ug pabulhuton usab kini sa mga gubat nga ilang sudlan. Kini isip pagpahinumdom sa mga Israelita nga ang ilang kadaugan magikan sa ilang Ginoo og dili gikan sa kamayng laki sa ilang kasundaluhan. Okay? Numbers 10:19, 9 to 10. Kung natuan na kamo sa inyong yuta unya makig-away kamo batok sa kaaway nga mopaantos kaninyo, patingugan ninyo ang mga trumpeta katong turutot nga budyong aron ako ang Ginoo nga inyong Dios mahinumdom kaninyo ug muluwas kaninyo gikan sa inyong mga kaaway ug sa panahon sa inyong pagmaya sa inyong pagsaulog sa mga pista lakip na ang pista sa pagsaulog sa pagsugod sa bulan, patingugon usab ninyo ang mga trumpeta kung maghalad kamo sa mga halad nga sinunog ug halad alang sa mayong relasyon. Kini nga mga trumpeta ang magpahinumdom kanako nga inyong Dios sa akong kasabutan uban kaninyo, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. So sa picture akong gipada ninyo na ay short video lang, video clip nga unahon ako katong sundaw nagpabulhot siya sa turutot nga budyong trumpeta katong before sila musulong, musud na sila gid ba sa Gaza. Diha raman sila no sa gawa sa parel kay parel ng Gaza. Musud na sila before sila musud. Sangpit sila sa Ginoo. Pagsangpit na siya. Unya katong dunay babayi nga sundaw nga gibihag sa mga Hamas, ilang na rescue, pag uli adto sa ilang balay, gisugat siya og turutot nga budyong nagpahibaw, this is a happy celebration, ang among anak nga gibihag na hibalik. Mao na siya. Okay, ngarita sa execution of obedience, pagtuman na, pagtuman. Verses 8, 9, 11 ug 13. Okay. Warning, command, pasidaan, mando. So, unsa maning pasidaan, mando, na ang special kaayo nga verse. Do not take any of the things set apart for destruction. Mando. Or you yourselves will be completely destroyed. Warning na ay consequence. And you will bring trouble on the camp. Warning, consequence. Everything made from silver, gold, bronze, or iron is sacred to the Lord. Kondisyon na, pahibaw-an, gipahibaw ka, nga importante na, sagrado na sa Ginoo. And they must be brought into the treasury command. So, gi-English na ko kay mas tukma siya, no? Ayaw gayud kamo pagkuha og bisan unsang butang nga gihalad na sa hingpit ngadto sa Ginoo. Kay kun himuon ninyo kini, malaglag gayud kamo. Ug kamo ang mahimong hinungdan kun may kalaglagan nga moabot sa Israel. Ang tanang butang nga hinimo sa plata, bulawan, bronze o puthaw igahin alang sa Ginoo. O kinahanglang ibutang kini sa panudlanan sa bahandi sa Ginoo. So ari na ta. Ang estratehiya sa pagpukan sa Jericho talag sa onda kaayo. Sa unsang paagiha? Una, tungod kay ang Ginoo mismo ang mihan-ay sa estratehiya. Ikaduha, murag komedya ang estratehiya militar. Igo rang gimanduan sa Ginoo si Joshua nga pamartsahon sa hilom ang katawhan libot sa Jericho sulod sa unom ka adlaw.
once a day, unom ka adlaw, mulibot ra sila, magmarcha-marcha sila dinha. Unsa to? Maguna ang mga pare. Magdala sa arka sa kasabutan. Nya na ay naguna sa mga pari na ay mga sundaw nga magpabulhot sa turutot nga budyong, magtrumpeta. Inig ka, 7 ka adlaw, sa ikapito ka adlaw, kapito pod sila mumarcha libot sa paril sa Jericho. Kapito pod ha. Okay, ang unom once a day, karon ikapito ka adlaw, kapito sila mumarcha. Kutas na niya, ana na ang mata, kutas na ni. Masig sunod adlaw, ani 14 na, no? O ikahuman sa ikapito nilang tuyok ni anang ikapito ka adlaw, magdungan silag singgit sa makabungog nga singgit. Kinsa gyud mo tuo nga ang halapad ug baga kayong paril sa Jericho matumpag lamang pinaagi sa singgit? Bisan tuod og murag inamaw ang maong plano, gituman gayud ni Joshua ang mga tugon sa Ginoo hangtod sa katapusang detalye. Maotong sa dihang nagdungan pagsinggit ang mga Israelita, natumpag ang baga o lapad kaayo nga paril ug sayon da kaayo nilang naangkon ang kadaugan. Ayaw kalimti nga sa wala pa sila nagsugod pagmarcha libot sa syudad sa Jericho, ang tinuod mao nga unsa to giingon sa Ginoo? Verse 2, gihatag na sa Ginoo kanila ang Jericho. Kung gihatag naman di ay verse 2 ha, niingon ang Ginoo, the Lord said to Joshua, I have given you Jericho. Ako nang gihatag ninyo ang Jericho. Its king and all its warriors. Ang inyo ragyod, inyo bang claimon? Nana ang sana tawag ana stab, coupon, claimon na lang nimo. Kung gihatag naman di ay sa Ginoo ang Jericho ngadto sa mga Israelita, nganong gipamarcha-marcha pa man sila og 7 ka adlaw? Kining nahitabo dili kini sugilanon lamang nga bunga sa nahuna sa tao. Tinuod gayud kining nahitabo kay matud pa sa apostol nga si Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Chapter 15 verse 4. Ang tanan nga nahisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato. Kini naghatag kanato og paglaom ug kadasig samtang kita nagahulat nga mapailubon. Ang paghulagway sa hingpit nga pagkapukan sa Jericho gisulat sa Biblia aron nga makapukpo kitag mga pagtulunan. Unsa nga pagtulunan? Ang pinakaimportante mao nga ang pagtuman o pagsunod bisan pa man kun ang mando o sugo sa Ginoo murag sa likwaot kay no? Unique, unusual, unique, dili katuuhan niya murag sa likwaot lagi binisaya klaro kaayo no naataan nga word sa likwaot. Makahatag di ay og kadaugan. Ang pinaka-importante mao ang pagtuman, pagsunod sa mando sa Ginoo. Kay kini makahatag kanato og kadaugan. Kung atakihon ka sa imong kaaway, naisulti nga bati nya kana pa yung atakihon ka dili pa gyud ingon nga nanglibak lang na sa ila niya naghingot-anay niya nang libak niya nakadungog ka ni sulti si kuan nga uy kabong mo no nang kuan sila dito ba nang libak ikaw may gihisgutan kana yung tawgon ka niya atakihon jud ka niya ingon ang Ginoo be still and know that I am God. Di ka mo tubag, di ka mo lihok, di gani ka magkulismaot sa imong nang lisura jud uy. Lisod kaayo no. Hindi ko ana gid ka ba nga hey kay pagka kay maana ra gid kang Ginoo nga ayaw pagtubag. Ako kay permi ko inon sa Ginoo. Still, quiet,
Siyang di pagid ko maminaw baka nang akong utok nagsugod nag-script akong utok nga unsa ako ito bagbaanan ng Ginoo. Shut up. Kung kita magatubang og grabe nga mga pagsulay og kalisdanan, hinumduman nato ang kadaugan sa mga Israelita sa ilang pagpukan sa Jericho. Wala sila gigamit nga armas. Wala ningon nga libot mo dito niya mag-ana gyud mo sa inyong espada. Wala sila gigamit nga armas turutot. Kundili ang ila lamang hingpit nga pagpaminaw, pagtuo ug pagtuman. Mora na gi-require, mora na angayan nilang buhaton. Listen, balikid ko ani ha, LTO. Listen, trust, and obey. Paminaw, listen. Pagtuo, trust na siya, or faith, pagtuo. O pagtuman, obey. Si Kristo mismo, maoy atong modelo ni ini. Kay bisan og siya ang manunubos, ang anak sa Dios Amahan, apan iya kitang gipakita pinaagi sa iyang ehemplo kung unsay ang ngayan natong buhaton kung magatubang kitag mga kalisdanan. Hebrews chapter 5 verse 9, sa dihang dinhi pa si Jesus sa kalibutan, nagaampo siya og naghilak gayud og nga nagpakiluoy sa Dios nga makaluwas kaniya gikan sa kamatayon. So kato na tong time nga hapit na siya mamatay. Og tungod kay siya mapainubsanon og matinumanon gitubag sa Dios ang iyang pag-ampo. Og bisan anak siya mismo sa Dios, nakatunan niya ang pagkamatinumanon pinaagi sa mga pag-antos nga iyang nasinati. Human niya naagian ang tanan nga kinahanglan niyang masinati, nahimo siyang manluwas sa tanan nga nagatuman kaniya aron hangtod sa hangtod luwas na sila gikan sa silot sa ilang mga sala. Dotan Jesus no. Yawa dito siya sa First book of John chapter 2 verse 3, makasiguro gayud masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumanon nato ang iyang mga sugo. Mingon ka nga Christian ka pero di ka motuman sa sugo sa Ginoo, disobedient ka, way makitang ebidensya sa imong kinabuhi. Lain nga pagtulunan nga angayan natong timan-an dinhi. Dunay dako kayong kalainan sa pamaagi sa Ginoo kun itandi sa pamaagi sa tao. Ako ning memory verse sa English pero sa Bisaya nako basahon. Miingon Isaiah 55 verses 8 to 9. Miingon ang Ginoo, ang akong panghuna-huna dili sama sa inyong panghuna-huna. Ang akong kinaiya dili sama sa inyong kinaiya. Maingon nga mas habog ang langit kaysa yuta, layo raw sab kaayo ang inyong kinaiya o panghuna-huna kay kanako. Ug wala kitay katungod nga mo question sa mga mando og tugon og katuyuan sa Ginoo. Wala gyud tay katungod. Hebrews chapter 10 verse 23, magmahugtanon kita sa atong paglaom ug dili kita magduha-duha. Tungod kay ang Dios nga nagsaad, masaligan gayud sa pagtuman sa iyang mga gisaad kanato. Nako pangutanan ninyo. Unsay track record sa Ginoo bahin sa pagtuman sa iyang mga saad? Unsay track record? Unsay record sa Ginoo bahin sa pagtuman og mga saad? Kita, mosaad ta. Nakatuman ta tanan? La. Pero ang track record sa Ginoo sa pagtuman og mga saad, perfecto. The track record of the Lord where it concerns his fulfilling his promises is perfect. Salmo 18 verses 13 to 15. Naana tanan sa atong chat group ako nang ipada ang mga texts. Ang tingog mo Ginoo nga labing halangdong Dios, nagdahunog gikan sa langit. Gipana mo og kilat ang imong mga kaaway ug miikya sila nga nagkatibulaag sa imong pagngulog ug pagpangusmo sa kasuko, mimala na uga ang dagat ug nakita ang yuta ilalom niini
ug nakita usab ang pundasyon sa kalibutan. Track record sa Ginoo. Ikaduha, ang gahom sa Ginoo supernatural. Nga naman ang utana manggud nga kanang unsa man giming paagi sa Ginoo, nganong sukwahi, nganong salikwaot. Ang gahom sa Ginoo supernatural. Dili tawhanon, dili kalibutanon, dili limited, dili matugkad sa tao. Ang gahom sa Ginoo. Sovereign ang Ginoo. Sovereign ang Ginoo. Unsay bot sa pasabot sa sovereign? Anhi na to masabtan sa mga verses. Daniel chapter 4:35. Ubos ra kaayo ang mga tao sa kalibutan kumpara kaniya, kumpara sa Dios. Buhaton sa Dios ang iyang gusto ngadto sa mga anghel sa langit ug sa mga tao sa yuta. Walay makapugong kaniya o makapangutana kung nganong gibuhat niya kini. Mo nang sovereignty sa Ginoo, sovereignty. Ang mga paril sa Jericho natumpag. Diha gyudayon natumpag. Natumpag kini sa gahom lang sa Dios. Kay gimbutan sa Dios. Oh? Daniel, ingon walay makapugong kaniya o makapangutana kung nganong gibuhat niya kini. Kita nga niangkon nga mga sumusunod ni Kristo, yay. Kinahanglan nga ang atong pagtuo mapamatud-an sa pagtuman. Our faith should be evident in our obedience. 1 John, first book of John, chapter 2, 3-5. Masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tunmanon nato ang iyang mga sugo. Ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang tao nga nagtuman sa pulong sa Dios tinuod nga nahimpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Og sa ingon niini masiguro nato nga kita anaa gayud sa Dios. Kitang mga sumusunod ni Kristo, nakig-away usab matag adlaw, batok sa mga gagmayng Jericho sa atong kinabuhi. Mga tentasyon sa pagpakasala. Apan dili kita angayan nga mabalisa batok sa usa ka pildiro na nga kaaway. Nining sitwasyon na, nining atong gibasa nga chapter sa Joshua, pildiro naman ang Jericho, nira naman gani sila. Ang sagad gyud ana nga sitwasyon sa pagsung bitaw og mga syudad nga pinaril sama sa Jericho, either kanang imurang libutan nya di sila kagawas, mahutdan sila supply sa pagkaon, tubig. So mamatay sa gutom ug tumang kauhaw, disyerto baya na. Another way is kanang unsay nga ana unsay word nga gamiton sila nga magkuan sila og yuta. Maghakot sila yuta nya ila nang itapok-tapok hantod mo taas na maghimo sila mura og bungtod duol sa paril. Haron adto sila dito mukatkat, ma-level nila ang katong mga gwardiya nga nasa paril, magpanaay na sila dinha. O magtagsukay ba na silang bangkaw. Kay lisod man ang naka sa ubos, 7.5 meters imong kontra, nya imo paging kontra paghana pa lang nimo bangkaw, ay imong kontra lipahipi din sa paril. Pero og sila mo tira nimo, nindot kay ka view kay kastanan sa mga gwardiya dito sa paril. Sa mga sundao. Pero kung ikaw nasa ubos oy lisod kay na, ang tagababaw mutagsok nimo mo tirada nimo mga bangkaw sayon kayo no kay ka sa babaw. Pero ikaw nasa ubos mao nang magbutang sila og hakot sila gyuta ilang i-mound, no? Mahimong bungtod-bungtod, mutungtong sila didto haron nga level sila, ala pana na sila, bangkaw na sila ana. Mao nay paagi.
apan kani lahi man ang pamaagi sa Ginoo. Oy, Joshua, magmarcha-marcha ra mo ha. Unya pagid pag marcha-marcha pagid nila, hilo mo kay ang tingog ra gid sa trompeta ang madungog. So ang mga taga-sud dito nakadungog no sila sa gawa sa paril. Kanang kuan gid kay sila kanang nagmarcha-marcha sila unya unsa man jud nila. Pagkahuman sa kaadlaw ba, uwa man sila ni song. Nagmarcha-marcha raman to sila. Pagkasunod adlaw, marcha na sad. Sus, wala, kulba na ang taga-sud dito sa Jericho. Hala, nasad sila. Kita manggawa sa nga na. Pagman, nahilom naman. Uy, mauli man silang kampo. No, sukwahi sa likwaot ang pamaagi sa Ginoo. So kitang mga sumusunod ni Kristo Jesus nakig-away sad ta matag adlaw batok sa mga pagsulay, mga Jericho, mga gagmayng Jericho sa atong kinabuhi. Mga tentasyon sa pagpakasala apan dili kita ang ngayan nga mabalisa batok sa usa ka pildero na nga kaaway. Ug mao to akong gi basa nga Hebrews, mutuo mo ana nga pildero na ang atong kaaway. Mutuo mo? Kinsa nga kaaway? Ang atong kaaway mao si Satanas. Og si Satanas gipildi na ni Hesukristo. How do I know that? Hebrews chapter 2 verse 14 to 15. Ug tungod kay ang gitawag niya nga mga anak sa Dios mga tawo nga dunay lawas ug dugo, si Jesus mismo nagpakatao usab aron ihalad ang iyang kaugalingon alang kanila. Kay pinaagi sa iyang kamatayon, mapildi ni Kristo si Satanas nga mao ang gigikanan sa kamatayon sa mga tao. Sa mao nga pamaagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa kahadlok sa kamatayon sa tibuok nilang kinabuhi. First book of John, chapter 3, verse 8. Apan ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala, iyahapan ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala sukad pa sa sinugdanan, tungod ni ana ang anak sa Dios mianhi dinhi aron sa pagguba sa binuhatan ni Satanas. Akong tapuson ang atong pagtuon sa Joshua chapter 6, 1 to 21. Pinaagi ni ining nindot kaayo. Ako ning kinutlo sa akong pastor nga si Dr. Charles Stanley. Na ako diri sa layo, wala ko simbahan, ana ra gid taon ko maminaw niya. Nindot kay niya pagkasulti. When we obey God, God is responsible for the consequences of our obedience. When we disobey God, dili ang Ginoo, we are responsible for the consequences of our disobedience. Ako binisayon, kung mutuman kita sa Ginoo, ang Ginoo maoy responsable sa sangputanan sa atong pagtuman, which is usually, ang sangputanan sa atong pagtuman usually, premyo, ganti. Kung mutuman kita sa Ginoo, ang Ginoo maoy responsable sa sangputanan sa atong pagtuman. Pero kung musupak kita sa Ginoo, kita dili ang Ginoo maoy responsable sa sangputanan sa atong pagsupak. Ato nang padutlon sa atong kasing-kasing ang mga pulong nga bisan unsa kasukwahi ang mando sa Ginoo. Ya, musupak ra ba gid ta kay arita sa atong naandan kay labi pa kay katong nabuhaton ako sa una niya effective to. Maayo man to kay naka-achieve man gyud to og resulta nga maayo. Mao gyud toy akong buhaton mo insister ta sa atong naandan
Pero naga ni isulti ang Ginoo nato nga uy sukwahi man ikasali kwaot ba ani alam mo jud ni akong buhaton no. Tuman ra gyud ta. Tuman ra gyud ta. When we obey God, God is responsible for the consequences of our obedience. When we disobey God, we are responsible for the consequences of our disobedience. Kunya ato tong timan-an ha, gihatag na gani na sa Ginoo nimo. Ang imo ra gyud ang pagdawat, ang pag-claim. Kuwaon nimo gift wrap na, gasa na. So dinhi na ko tapuson, Ginoo, salamat. Salamat sa imong gihatag namo nga katin-awan. Salamat sa imong pulong. Nindot kay nimo pagkahanay Lord, gihilakan na kog duha ka semana. Kay dugay kaayo unya na porma na ana niya gipausab nimo last minute. Ang ako ra gyud is mo submit, maminaw. So mao to pag dok-dok na nga imuha na gyud, diktar na gyud nimo, mura siyag uwan. Salamat Lord. Amazing, awesome God. Katingalahan gyud lagi imong pamaagi Lord. Ingon ang Ginoo, Isaiah 55, for your thoughts are not my thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts are higher than your thoughts. Dili nato inatuon ang Ginoo. Salamat Lord sa imong pahinumdum. Salamat Lord sa imong mga tugon. Salamat Lord sa imong mga mando, mga sugo. Salamat sa imong pulong. Salamat ining adlaw. Salamat sa mga kalag nga imong gihatod nga makadungog sa imong mando, sa imong pulong, sa imong pagtulunan. Salamat. Lord, like I said, itagsok na sa mga kasing-kasing, isansan sa mga pangisip og dili lang kutob dinha nga magpuyo ra na nga dormant ka ng mga pulunga, amo gyud ma-apply, among ma-practice, among mapuy-an sa among matag adlaw nga pagkinabuhi ug diha makita ang changed life. Salamat Lord. Imo gyud ang tanang dungog himaya Ginoo. Ako'y ang kunon bisang gamay nga credit. I'm just a mouthpiece used by you, and I am grateful you have called me for this work. I look forward to my next assignment. Dalaygon ka, imo tanang dungog himaya, in the name of your Son Jesus, our Lord, our God, our Savior.